Yeah. Para sa tanan nga naglisod sa kinabuhi, pero padayong gihapon. Victor Ramos style. Yeah. Sa gamay nga balay, dito ko nagdako. Dili man dato pero dako akong pangandoy. Usay gutom, usay walay kwarta, pero ligon di hapon akong paglaw mo pangarap. Dagan ko kasakit nga giyagian sa dalam, pero di ko mundang bisang kapoy na kaayo. Kay kabalo ko nga naaray kahayag sa unahan sa akong gisaligan nga damgo. Padayon lang, bisan lisod ang dalan, bisan kapoy na di gyud ko dagang minggon nga di ko makaya, nga ang akong damgo layo ra kaayo, pero ako nagbadayon sa akong ngalakang. Kay kabalo ko nga na ako'y kagugmaon. Salamat sa Ginoo sa kusog nga gihatag sa pamilya nga pirmi na asa akong kiliran. Bisan nun sa pakabugat sa akong gibati, magbarog gihapon ko di gyud ko mapildi. Padayon lang, bisan lisod ang dalan, bisan kapoy na di gyud ko naglisod karon. Ayaw gyud og undang sa imong damgo, kay ang tinuod nga kusog nasa kasing-kasing nga dili mo suko. Padayon